So guys, welcome back again to my video. So orag karon is I'll be unboxing one of my favorite akong pinakaganahan ako napalit sa Shopee sa mga gamers diha, some peripherals or tech or what you call that. So I bought 3 items from Shopee kaya nag-sale man sila 11/11. And then ang first item is an GX16 aviator cable. Para na siya sa mga wireless keyboards nga wala siya charger bitaw para sa wireless keyboard which is coiled. Mahal po siya pero like ganahan nindot po ang quality. Nag-suggest na ko ani is si James. Salamat James dahil sa pag-suggest. So nindot kay ang quality na siya box, and then nindot juga yung feel sa box kay mag premium gid siya bitaw nga feel, dili siya lang ordinary nga box. And then ang cable is naka-coiled pod siya. And then akong gipili nga color is black and red. I think natoy 5 different variations. Natoy white, black, and then violet, and then kalimot ko sa. And then kani man ang pinaka halin jud kayo, and like ganahan lang jud ko ani like because it's black and red, and then baga pug kayo siyang cable bitaw. And then dugay na pud ganin ako siya gi-add to cart nga nagsikir ako katang kay pero lang siya out of stock. Like I think once a week lang sila mag-restock siguro, like 5 ra sila siguro ka cable, like 5 ka red nga cable, then mura gini pinakahalin ng cable. And then ang nala siya di mo ingon siya guba mag minor problem, like natangtang a screw, pero ako kabaw if sa item na or sa pagpadala na sa item or depende sa courier. Pero isa ra siya ka screw, I think ako na itaod unya. And then ang isa nga cable is type C, so para ra ni siya sa mga type C nga kanang wireless keyboard. I think naapoy kanang dili type C siguro nga wireless cable ay kanang cable nga ni, pero sa fat mofos ni siya, so wireless sa kuan na siya, type C ra gid siya. So akong keyboard karon is I think it's RK68 Royal Clutch 68 75% keyboard. And then yeah, baga juga siya sa akong wireless keyboard. And then the next item is the Rapu 67. I don't know sa pag-pronounce na. But para nako it's Rapu C270L from Rapu shop sa Shopee. So nangita jud ko webcam nga kanang bitong 1080p which is 60 fps. Okay ra ko 30 fps, pero like I think mas smooth man gud tan-aw nimuhang camera or I mean imong webcam if kanang mag live streaming ka. Para lang ako lang ha, it's for me live streaming and recording videos. Like ganahan ko kanang 60 fps nga camera. Like akong gamit sa una is DSLR, but very daan na jud siya nga mubo kayo ang wire, so dili siya HDMI, like kanang micro USB. So murag mo ni kung pinaka close na kitaan sa Shopee nga mo abot daw siya 60 fps, which is very cheap lang gid pagid sa price, unlike sa Logitech and unlike uban nga webcams nga mga halon like kanang mahal bitaw kay siya. So mo ni nakita nako sa Shopee, cheap sad kayo siya. Well, I think sale na siya. And then akong pinakaganahan pagid ani is type C siya nga removable type C siya nga webcam, which is dapat buhaton tanan nila sa webcam. And then it can swivel, like mutuyok siya 360 degrees, ma-adjust nimo siya up down, like mutuyok gud nimo siya 360 degrees. And then mo gani ako pinakaganahan, like removable ang iyang cable, which is nice jud kay siya para nako, like ganahan jud kay ko ana. And then naa siya additional nga kanang ay built-in nga lamp or LED light. Imo ra siyang pisliton katulo depende unsa ka kusog ang imong ganahan nga brightness, which is nice pud siyang additional, diba? And then finally my last item is
MacVet extended mousepad. So akong karya akong gipalit is like wag imperfections lang nila, like na sila kanang dili ganahan, ay wag na sila nasayop siguro ani nga item, then ila lang ibalagi og mas cheaper nga price kaysa sa original price. And then naman ko isa pa ani nga nakapalit naman ko nila isa, and then nakita na nako nga sa shopping and maligid is like something imperfectionist, which is very cheap for the price. And then what I got is a Dragon Samurai extended mousepad. It's a 90 by 40 cm mousepad. So dako na siya nga size nga mousepad. And hindi lang ako ganahan ani is dili siya cloth, mura siya grabber feel, like weird jud kay siya hikapon, like dili pareha sa akong gigamit karon nga mousepad, which is pure cloth nga non-slip nga mousepad. And then which is ganahan sad kiko sa art bitaw, like sa design sa mousepad. And then sa MacVet dagan kay sila gipanghimo nga mousepad, nas kay sila design sa mga mousepad lang art, which is smooth kaayo. Pero like kani is di na ko reklamo kay mga imperfectionist man ni or kanang mga dili ganahan. And by the way, muna akong mousepad gigamit from Lazada. It's from MD Custom Mousepad 90 by 40. And then muna ako ang first gipalit sa MacVet, which is version 2 Ronin. 70 by 30 ra na siya, gamay ra kayo. So mo to ni try kog upgrade sa 90 by 40. Pero okay ra siya, di ba? Maka-receive kag random nga imperfection gikan sa MacVet. Pero that's it for the video, guys. Thank you for watching. I think please like and subscribe. Help me improve my channel. I know gitapon lang jud kog upload. But mabawi ra jud ko ninyo, guys, kay na busy ra gid or naran jud ka problema. But I'll try uploading more on my channel. And see you guys. I hope nakaganahan sa mga akong video, like ako ring gi-share unsa akong gipalit dito, unsa akong pinakaganahan nga napalit sa Shopee sa 11/11. And thank you guys for watching and stay safe always. Goodbye.